Talisay City Command Center gi-reactivate karon adlaw diin moabot sa 56 ka CCTV camera ang gipangmontar sa dakbayan. Ana usab sila ekipo sa pagsukod sa intensity sa linog. Ang report ni Femery Dumabo. Human sa dulan duha ka tuig nga wa magamit kay naguba sa pagkusukuso sa bagyong Udit. Karon opisyal na nga gi-reactivate ang Talisay City Command Center. Gikan sa 32 lang ka mga CCTV camera, ana-ana sa 56 cameras ang gimontar sa nagkanlaing dapit sa dakbayan. Din gilagway kini nga diha sa monitoring susamag makita mo na ang tibuok dakbayan sa Talisay. Mas klaro sabang kuha og monitoring sa naasing command center. Sa maong command center, nag-opisina ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority, Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ug ang Traffic Police. Gawa sa nagkadiya nga mga ekipo, nadugang usab sa CDRRMO ang Philippine Earthquake Intensity Meter Network o ekipo nga musukod sa gikusgon sa linog. Amo ra man gyud gusto lang mi ready for whatever. We have to be proactive. We cannot control what will happen as far as Mother Nature is concerned. Unsay mga plano sa mga uwan, sa mga earthquakes, sa mga bagyo, etc. But we just have to be as prepared as possible. And that's what we're trying to do in the city of Talisay. Gidugang ni Mayor Samsam Gulyas, nga gihangyo si LGU ang installer o supplier sa mga CCTV sa pagpalambo usab sa traffic light aron maminusan ang paghuot sa trapiko. Niadta og more CCTV systems and more kanang upgrades sa ato ang mga stoplights, like ang ako alang giingon unta nila sa supplier na take for example when you're in Laray, if the road permits compute it at 60 kilometers per hour, na sync na siya na ikaabot mo sa Rabaya, go lang yapon para mo ditso if the road permits and traffic permits. Doon na pipila ka mga features nga dili na mong ikahatag sa publiko. So dako ni siya og ikatabang sa ato ang peace and order diri sa Talisay. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.